Sige, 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 sige. From the top ta, katong sugod yun na tong gitudlo na ko gahapon. Asa mo tong dra dapit? Tong duha dra nga partner? Ha? Wa ka bangon? Pinuah mo ra, butag grabe pud nga sinayaway diri kay pamaulan. May ra pud nga wala to kay gahi iglawas to. O sige, sige, patsapin na lang nyo diha ang katong sa katong nasa likod, isbog mo diri gamay. Nya. Ay, kuha na lang be. Window na lang be. O sige, window lang kay para pag ana-ana ninyo. Pag ana-ana ninyo no, dira na mo padong sa window. No. O sige. From the top. Music. Palungas sa music. Di ka dito naman kanituyok. Pag ana, ano nga ana maka nga dapat pa ana dito. Pa dito ta. Oh, pa dito. Grabe. Dira gud mo perminti mo mali ba? Sige sab. Dito ha ang kan dito tuyok. Sige. Play. Dito gid mo mali pag counting daw mo daw. Pag counting daw ta. Gikan sa 1 to 16, yung 1 to 8 pabalik. Counting ta kay murag dili makayag di mo mag-counting, di mo ka memorize sa music lisod king moves. Sige. Yeah, from the top, music, maestro. Play. Okay. Dito ta sa ako na pod. Okay na ta dito. Dito na ta sa chorus tong ana oh. Ana. Oh, ana. So ana ba? Dito ta. So kuan mo counting mo 1 to 8 kay murag travel pa ana dito, padung dito. Travel mo kay pa kuan na pa exit. Oh, sige. 5 6 7 start. 1 2 3 4. Boom. Sa mo ka diha? Usay, takar mo kag gusik-gusik kini mo kamot niya. Ana ba? Gikan diri pa ana. Ana diri pa ana. Ana. Atay di gid na maoy mo gyud. Sige daw. Wala. Dira ta malangan na imo kwan. So love me like you do, love me like you do.